Masakya ko na! Paita gyud eh. Basta ako ana yung oras. Wa gyud pasahero manunga. Pag una noon akong mga kauban sa diri nga balabal, gisakyan tag tulo, tag upat mga buaya sa kayong dagko di sa mamilin tad. Ako na bilin diri. Panaron bisig nang habal na sa ruglain dito. Kabagi klaro ni. Mang chicks pa ko unya unsa may akong igasto ani og wa koy mapamasahero di ko kita ani pasahero. Sir! Masahiro ka, sir! Ay kini ay. Naay usa. Di gyud masiro. Naay pasahero. Sir, masahiro ka, sir? Ay natural ma'am, masahero jud ko ma'am. Ganiha ra jud taon ko pinangitag pasahero ma'am. Nya karon magsige pa ka pangutana. Sakay ka ma'am. Sakay ko, sir. Dali ma'am. Asa man ka ma'am? Upos ko, sir, pero litsur ako. Aw, ka ba? Manay dito ma'am basta pangiwan tikag kuan ma'am ha. Sir, sir, larga na to, sir. Sir, pagdali, sir. Uy, uy. Larga na to, sir, oy. Di, eh, ay, ay, ma'am, kana okay ra ka ma'am kanang pasahero man sana ma'am. Dunganon lang ta mo ma'am kay murag didto sa ni ma'am sa ubosan ni. Ah, sir, sir, kanang, di na lang kumusakay, sir, ha? Makita na lang kong lain, sir. Ma'am, dungan lang mo ma'am kay murag adto man siya dito pon ma'am. Masodra man gud mo gud. Ayaw na lang, sir, kanang mangita na lang siya kong lain. Di na lang kumusakay, sir, ha? Pasensya na ka, sir. Ma'am, Di na lang kong lain. dili Ayaw, yung- sir. sumam, Dili, di- sir, adto na ko, sir. Sam ni sad in town. Ay pas sabi ko di na masiro unta. Kay nay pasahero ning piya man sa hinuon. Di lang. Di man ta to ka platong lawasa. Ay, ma'am. Masahiro man ka, kapasakya ko. Oh, ari ma'am. Asa man tong masahiro nimo? Na, baw lang lagi ma'am kay Mud, ang itsura kay mura mag kanang wa kay baw siyang gibati ba murag kahion nga kalibangon nga oh, padong to kalibangon guro tayo sumangi lang. Ari ma'am, ah, sakay na ma'am. Ah, sige dong, sige dong. Sus gyud ning mga tiguang pasakyon grabe mo tabarog pa magyud sa pikas tipnat kabugat kig mga pamisong. Asa ka ma'am? Ah, ubos ko dong. Ubus. Sus sayang nga duha unta to da. Lan ma'am. Asa man dapita? Pero muliko ko dong. Ha? Muliko? Muliko ko diha ko sa may punuan sa dako nga punuan ba. Dako nga punuan? Oh no. Niya, kana laging nay kahoy ma'am. Kanang nay kahoy dayon diha ko sa may kawayan. Kawayanan. Kawayan. Ang tanan dong, sige dong. Oo, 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 sige, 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 ma'am. Wa pa ko kasuwag suod ng iskinaha. Asa ganito inyo ha, ma'am? Ah, di sa ubos ko dong kanang naay dakong mangga dong. Punuan ba? Kung punuan. Ako punuan. Tawaan na pagkina ng dapita da. Mao na hinaog to usa pasahero. Oh, no. Kanang dili na delikado diha ma'am, kanang walay iro diha ma'am, bising mapaakan ta ba? Ah, wala dong oy. Permintay man ko diha dong, walang mairo. Ito ano. Ay kanita. Ah, asa liko na ma'am no? Oh, kanang nay kawayanan dong. Ba. Paano siya diri ma'am? Kinin ma'am no? Ma'am? Asa dapit ma'am? Ma'am? Mao na ni dapita diri ma'am? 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 Patay. Ambat yun lang ito. Pag kami nga wabi, ring napita, oh, kawayanan. Diyos, akong balhibo na marog. Hasta akong lublob ni marog. Ah! Lagi nagpuyo, ring napita. Salam sa tao ni ay ako na siya nabilin dire. Gahapon ako ra gyud nabilin. Usam to hitabo gahapon ay gisakyan mo kong tiguang kalit magkawagtang. Sus daan pa gyud ko. Ah, tawaan gyud ito napita dito. Di gyud to ingon nato ang isakay nako. Ingon sila gwapa nang di mo na to. Tiguang mong taon to eh. Kamalasa ng taon. Naan to duha ka pasahero re ganiha gilugan sa kung kauban pod. Ita. Pasakya ko dong! Patay. Pasakya ko dong. Ma'am, ma'am, kanang sa akong kauban lang kanang sakay mama kay na kay Di ka pasakay! Pasakya ko ba? na kay pa abot lagi ma'am nga. Ikaw ta akong gisakyan gahapon na! Oh, ikaw lagi dito. Ale, pasakya ko! Pasakya ko! Ayaw, di ma. Ah, dali! Dali ba kay mo to na ta? Dito gapon ka ma'am. Oh, dito. Magdali! Oh, dito ma'am. Diretso ma'am no? Ma'am? Oh, abat yun lagi, abat. Lah. Ay. Oh no. Ay. Di ka mandar. Nakaihi ko. Hindi na mo andar ang motor. Ay, abat. Abat yun lagi. Apat. Bangka ko dire! Hindi mo ka mo andar ang motor ka. Animal! Tabang ako ba? Ha? Ma'am? Tabang! Ayaw, di ma. Unsay pagduko nimo nako? Ungo. Eh, di, manggod ma'am kay gahapon ma'am sakay ka nako. Nawagtang kag kalit niya karon na pod. Nawagtang kag kalit ma'am giso. Gisura nako. Tabanga ko diri. Unsay nawagtang? Hingkalit kag break diri. Natikangkang ko diha. Karon maulang gihapon niya nawagtang ko. Nawagtang. Tabanga ko diri, tabanga ko diri. Tabanga ko diri. Dili de ka abat ma'am. Dili ko apat. Tabanga. Tabanga ko apat. Tabanga. Tabanga ko. Tabanga ko. Uy, uy. Ikaw din nakainga. Ayaw ko. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.